Tanaw, kinsa ni bisita na mo. Meet Marjorie, Miss Tawid, char. Number 2. Tanawa guys, gidadaan gid ko grabe gid panangga gid kay ko. Sakto gid ni pang kape ba. Lingkod sa di. Okay na. Oy. Wow, bungga kay nga bing. Oy, with box pa ba? Wow ta. Indoors ni. Kana pa itong ulan. Kanyo pa initang bulanon guys. Grabe ba bongga mag-take out. Magdala mo nga ni puhon din ni guli Hala mauwaw ta naka-sealed pa. Bingkang buhol anon. Bulanon yan kay kuan. Lahi naman ko. Humot kay siya guys. Kani kay kuan siya. Salamat di. Welcome. Nakay-greet. Sure. Bubot kay mong background. Nakay-greet. Wala na. Ay! Welcome sa kuan. Buhol. Uy, pag-hi sa imong Junana. Hi. Hi, Lavz. Ay! Nasa like free penat before sa meal. So, diri mi mag-dinner. Uban ako family. So, morning lang. Please. So, actually, wala pa yung tao karon. Una kay me. Ang gutom. So, hindi pa naka-chair much better kung dili mo magkaon, mag-serve mo, kainin sila puno-puno daw lang yung diri. So, muna mong food diri. Kani siya, muna siya. Wala na siya. Bon appetit! Hi guys! Video ni. Video man ni. Mapakute-cute. Asa. Life. Hi guys, welcome to my channel. It's Lavz here, and this is another vlog for today. So magchichika lang ko. Bisaya ni. Magchika lang ko nga naanami karon sa Tawid, Kandihay, Bohol, where this aminat nagskwela, our childhood dinhi nagbegins. If gatanaw mo sa akong vlog last sa to nga year, basta diri mi gauli gid mi perminti diri. So we are currently here sa akong auntie ga stay. Diri mi magstay for like 4 days siguro. Sayang maanindot na balay. Thank you, mami. Nagigutom na dire. Mao pag ipag-abot mo gikan mig Tagbilaran. So, pasensya na sa akong mga vlog lately, like sa Tagbilaran, sa pag-abot sugod sa Bohol kay jump cut siya. Mura siya walay kapadulngan, pero sige lang, basta kayo ma-share na ko sa inyo ang mga travels. So, mo niyang balay sa akong auntie, mo niyang sala. Ano siya dinhi, then yung dining, yung panghipos ng lingkuran, ambot asa yung lingkuranan. Then na siya yung mga altar dinhi, kitchen niya dinhi. Mark, imti man siya kay vacation house naman ko din niya diri. Napa siya dirty kitchen in here where pwede ka magluto and everything. Pero di may magluto diri. May more lagi nag-hunted. Lain lagi nagbaho din he. Pumablihan. Tada! Sumaon yung gawas din. Hey! Grabe ka nature. Muna akong gimingaw guys. Muna akong na-miss. Nang wala sa syudad, wala sa Europe. Kini mga kahoy na ingani, kasagbutan, mga hugaw-hugaw. Ako ipakita sa inyo guys. Kung asa ko ni dako, akong childhood, asa ko nagdako grade school o nag-high school. So, mo yung balay sa akong lolo. Kuan na siya guys, super old na siya. Super daan, nagkagabuko na siya guys. Pakita na kasi inyo. Subugoy kasi mga posting dito. Dali taas. Aba. So, mo ni ang taas. Nga, diri sa tibilin diya before. Basta, din akong auntie din he. Then mo ni among room diri. Before na ni siya TV karon wala na.
Mo ni ang kwarto sa akong mama before papa. Then mo din ang kwarto sa akong lulog lola. Mo na ni siya karon. Then mo ni among kwarto before. Gwapa kay ni siya guys. Lively kay ni siya. Karon ko ana siya. Ngani na siya. Then kani din mo ni mong kabinet sa una. Puno sa mong sinina. Then ay mga samin din yung mga kuhan. Napoy samin din wala na siya. Site na siya. So adto ta sa kusina. Ay no, ito mga pictures na mo dere. Cute. Muna akong lolo o lola. Akong auntie o akong uncle. Kinsa man ni. Si mami man day ni. Kana po si mami po to dadto. Kani kasal ni mami. Mga kasal. Akong isa ka auntie. Okay. Ilan yung mga love life na nila dere. Sa kong mga igagaw. Muna mong karaan nga ref. Muna mong lamisa, ha? Wait lang, lamisa diri. Wala, nawala na ito. Namin lamisa nga kahoy diri guys before. Wala na siya. Muna mong kusina. Diri miga hugas, luto. Kahoy yun ang mong gamit sa una guys. Kahoy yun siya. Dahil na pambutang among kahoy. Niya mong kuan. Hugaw na kayo. Dumpsite na. Ano nangyari nito? Young, dumb